butana, labi na kung naay kauban nga mga bata. Ayaw kalimot, bago mo biyahe, timan-i ang Blow Bagets. Kini nga pahinumdum gikan sa Bukidnon State University, DXBU, 104.5 FM. Busa, paminaw lagi. DXBU 104.5 FM. Paminaw, paglantaw o pakigduyog. Sa niaging episode atong nahisgutan ang mga success stories in social enterprise amidst COVID-19, ang social enterprise operation in the new normal o production and marketing practices in the new normal. Atong nasayran usab ang kamahinungdanon nga timaan sa paglambo sa negosyo. Mao ang pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa mga kauban, ang pagkadili mahinadlukon nga pag-atubang sa mga risgo ug ang paglantaw sa kaugmaon. Kini maumugiya ngadto sa kalampusan sa usa ka negosyo. I just want to tell we remain to be normal in spite of the abnormal or new normal ways. We really tried to be normal in all our activities. It's maybe because we put our trust to the Lord, and for me, para nako ba, dili yun na magpadala sa what is happening around us. Dili magpakawalag paglaong o paningkamutan, try to be normal. Kadili bitaw ka ng murag praning na kaayo nga hangtod dili na ka maka-perform sa imong usual nga gahimuon or something like that. Although, may mga restrictions tungkol sa protocols. But kami nga magtiayon or kami nga nagman sa mong negosyo, we really tried to be normal. Nakita namo nga maayong siguro pa ang kulang sa marketing. So, nakita kung saon. So, nakita nga ang marketing isa ka strategy na aron ma-continue ang tradisyon sa pagbuhat sa banig. So, mo to, naunaan, uban ni sa kumbana nga si Erwin, i-organize ang mga kababaihan. Ang aim niya nga ma-continue ang vanishing weaving tradition sa Bukidnon Tagulwanan tribe. Aron po ma-pass on to the next generation. O mahimo siyang panginabuyan sa mga kababaihan. Aron po ma-empower nato ang mga nanay na mahimo silang kapartner sa kalalakihan sa tribe. So, mapangitaan nato og wider market. Paminaw, pakigduyog ug atangi matag Miyerkules alas 9 hangtod alas 11 sa buntag diri lamang sa DXBU 104.5 FM ug Facebook Live ang mga nagkalain-lain nga hisgutanan aron kita tanan makalingkawas sa pandemya nga dala sa COVID-19. Kini ang Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal Season 2. Nasayod ka ba sa mga kabag-uhan o mga angay pangbuhaton sa atong pakigbisog kontra COVID-19? Unsa ang ni normal ug ang mga angay pa natong mahibalaan nga mga inisyatibo kontra niini. Ang Bukidnon State University hinaagi sa Office of the Vice President for Research, Extension and Innovations. Sama kausap pa, magatagaw-taw sa kahanginan ug programa sa radyo kon Share to Heal, Pag-ambitay daw at kaulian Season 2. Usa ka programa nga magdala kaninyo og mga bag-ong pagtulunan sa matag individual. Aron kini atong ma-apply sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ilabi na ang mga angay nga buhaton o mga solusyon batok COVID-19. Paminawa o pakigduyog kada Miyerkules sugod karong Oktubre, alas 9 hangtod alas 11 ang takna sa kabuntagon sa DXBU
104.5 FM. Pag-ambitay daw ang kaulian, Share to Heal, Season 2. Time check here is 9:24 in the morning right here on 100.5 DXBU FM. Mga higala, mga sulod, kumusta? May damasalom, kanoy alan? Welcome sa ato ang panag-uban, sa ato ang tulumanon, ang pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal Season 2. This is a university-wide extension project as social innovation of Bukidnon State University. To all our Muslim brothers, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O usab sa ato mga igsuon, mga lumad, madagway, hamasalam kanit alan, nalipay agay ayuwa, ta Dominiko iman to baso aminon mga 200 ha, mga taga papaliman iman to, badungagan pagid ni unya mga higala. Adlong Miyerkules karon petsa 27 sa bulan sa Oktubre 2021. Among ikalipay ko inyo kaming ubanan sulod sa usa ka tak na iniining atong tulumanon, pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal Season 2. Kini sa makausap pa inyong partner sa kahanginan, ako si Lorenzo D. Layan III, gikan sa College of Public Administration, o guban usab kanako karon buntaga yan sa madagway da matatao ha partner. Maayong buntag, madagway masalam ta ikaw, Attorney Perpi Zamora. Maayad masalam ta inyo alan, maayad masalam dia partner Enzo, kamusta? And salamat ani nga oportunidad nga makagduyog kanimo o guban sa atong mga tigpaminaw sa DXBU 104.5 FM. Maayong buntag sa tanan ug maayong buntag sad sa atong gapanan-aw sa atong Facebook Live. Kamo karon ga tan-aw sa Share to Heal Season 2, pag-ambitay daw ag kaulian. University-wide radio-based extension project sa Bukidnon State University. Excited ko partner sa atong mga tukion karong buntaga. Exactly, no? Gani unahon nato gyud kay kaganina nagyud ang atong guest naghulat no, but because we had some technical adjustments, salamat kay attorney for waiting, but of course dili na mo gusto sad nga masayang mapatalinghugan ang imuhang mga maayo nga pulong no, imo mga kinaadman gikan directly from our speaker and our guests. We have two guests for today. So hi and hello to all our College of Law students, I understand, and professors are also with us. The faculty and secondary school laboratory students, atong mga policy analysis students, a Bachelor of Public Administration students, and then, Yes. redundant na to, no? Mga students of the BPA. Yes, daghan atong mga estudyante karon partner nga nagpaminaw kay very interesting atong mga topics, no? So, And of course, sugod natin na attorney, yeah, would you like to greet our administrators in the university, partner Pilar Yes. Perpi? Yes. So sa di pag partner no, ang kaning Share to Heal Season 2 gipaluyuhan usab kini sa atong City Government of Malaybalay sa pagpanguna sa atong City Mayor
Honorable Florencio Flores Jr. ug sa 2nd Congressional District of Bukidnon pinaagi sa atong maabtik nga kongresista nga si Attorney Jonathan Keith T. Flores. Ug sa Bukidnon State University pinaagi sa atong very supportive University President Dr. Oscar B. Cabanilles. Ato sang paghatod sa pagtahod sa atong project leader niini nga programa ang pag-ambitay daw ag kaulian shared hill, atong very supportive VP Ray Dr. Joy Molina Mirasol, kauban si Dr. Gemaline Paulica ng atong extension director. And ang atong dimension di ay karon partner is episode mahitungod sa mga pangutanang legal, no? So makauban nato karong buntag ang mga banggiitan nga mga abogado o sila magahatag kanato og mga tubag sa ato mga pangutana. So sa dili pa siguro ta magpadayon partner na atay video message gikan sa ato ang Mayor Florencio Flores Jr. Maayong adlaw balay-balay. And to all our listeners sa pag-ambitay ag kaulian, special radio program of DXBU. Uban sa katawhan sa atong syudad. Dako akong pasalamat sa nagpaluyon ni ining programa sa kahanginan. You have helped the government in increasing awareness kabahin sa COVID-19. Ingon man, this program has called the community into action and doing their part as citizens. The fight continues, and we will always be watchful of the prompt and correct responses. And like always, we will be very grateful that this program shares the goal to educate the people of the city and nearby municipalities. Tunga aning pandemya, ang akong panawagan, isip amahan sa dakbayan. Kung mahimo, sa panimbalay lamang kita, ug importanteng katuyuan lang ang lakon. Hinamdumon nato ang saktong distansya sa atong kaugalingon ug sa uban. Ug kanunay kita manghuga sa atong mga kamot. Kini si Doc Boy Flores uban sa tibuok City Government of Malaybalay ug sa DXBU makanunayong nanawagan. Doble ampo, doble amping, we work as one, we heal as one. So Flores Jr. mahigala atong kasamtangan nga mayor sa dakbayan sa Malaybalay. Ug pinaagi sa DXBU 104.5 FM, educational and community-based radio station of Bukidnon State University, naka-live stream kita karon partner, no? FB live stream sa ato pa ang ato ang mga katibukan nga makaabot kung bisan asa kini makaabot karon mga higala, pwede kamo maka-interact kanato, pwede kamo makahatag sa inyong sugyot, inyong panghuna-huna, inyong mga pangutana mahitungod sa ato ang hilisgutanan sa mandatory vaccination, no? Pinaagi sa ato ang mga guests. As of now partner, we have 287 watching and I believe counting more and more, and we've got a lot of students, faculty, personnel and from walks of life, no, nga gusto gyud nga makig-uban kanato karon. We can see dinhi sa ato ang live stream sa DXBU 104.5 FM. And the support of the university to this endeavor makes this broadcast possible. Kini nga programa nakasiguro nga mahibaw-an ug masabtan sa mga katawhan kamo nga nagapaminaw karon ang mga guidelines, mga challenges and opportunities ni aning panahon sa new normal aron na makahibalo kita insakto, dili fake news partner ha, sa insakto gyud, no? Og haom nga mga pamaagi aron atong malikayan o makatabang kita nga muubos ang gidaganon sa COVID-19 cases. Partner, tingali, I think please do the honor, no, of introducing our first guest for today. Yes, salamat partner. So kauban nato karon live via Zoom usa ka human rights advocate og environmental law expert, no? Isa ni sa akong mga gilook up to sa profession. And siya usa ka professor diha sa Ateneo de Manila University
School of Law. Ato ang welcome ang ato ang bisita karon si Attorney Antonio Gabriel Maestrado Viña. Sir, good morning. Welcome to Share to Heal. Ako si Attorney Pirpi Rubio Zamora from the College of Law. Good morning, Attorney Pilar. Good morning, Mr. Enzo. Happy kay Good ko. morning, Attorney. Happy kay ko nag-invite ko ninyo, Ani, kay love man akong Bukidnon, Mindanao, and syempre gusto ko mag-share to heal, no? Yes. Salamat kaayo Dean Tony no for joining us karon og daghan kami mga pangutana din hinga naka-prepare para sa imuha and sugdan na siguro nato partner no ang ato ang Go ahead, partner. mga questions. So Sir Dean Tony, naay mga gagawas karon ng mga concerns and issues no mahitungod niining gitawag nila nga mandatory vaccination. So ang mga pangutana sir is unsa man kaning mandatory vaccination o pwede ba kini nga ipa-implementar diri sa atong nasod? Okay. Ang mandatory vaccination in brief daghan klase no, but in essence you cannot do something, you cannot enter some place kung wala kay vaccination. So munang di ba? Pre-clarify na to una, yung mandatory vaccination is not equivalent to universal vaccination. Ibig sabihin, there is no way that the government can force people to be vaccinated against their will, di ba? Una, first there's exceptions. There are people na hindi pwede magpa-vaccinate tungkol sa kanilang health situation. Clear mo na. But kahit na religious concern, political concern, whatever the reason is, nobody can be arrested, di ba? Or I think nag-joke si President Duterte na di ba? Pukaw na to sila, pugso na to mag-vaccine. Nobody can be forced to do that. And nobody is talking about that. Okay? So clear na walay vaccination na ipugos sa individual na tao. But can we force students to vaccinate, be vaccinated before they come back to face-to-face? Can we force teachers, di ba? Can we make it mandatory for teachers to go to inside restaurants, di ba? Ngayon, karon, ambot lang sa Bukidnon, sa Manila, di ka na makasulod og restaurant, di ka na makasulod sa inside sa indoor na di ka na makasulod og mall kung wala kay na enclosed. Kung wala kay proof of vaccination. Bisag National Museum, gagto ko gapon for educational purposes, dili ka makasulod unless you're able to prove vaccination. Ang question, ang akong tubag ana is pwede siya. Diba? Depending on the circumstance. Because of the dangers it poses to you, the unvaccinated, and to the people that you will be dealing with kung pasudlon ka sa restaurant, sa mall, sa eskwelahan, di ba? Now, what then should we do, di ba? For people that cannot be vaccinated, kailangan ay accommodation. In other words, kung na kay mandatory vaccination for specific places, specific instances, okay na siya that can be justified legally and policy-wise. But, importante ni, kung dili ka pwede, for some reason, kinahanglan na accommodation. So sa amo, for example, sa Ateneo, wala pa na-finalize, no? Ang discussion is, once we go back to face-to-face, purnay mga tao na dili makabalik face-to-face, kay mas risky sa ila, mas di sila makavaccinate for whatever reason, they give, di ba? You have to have an accommodation for them. Importante na the society gives accommodation for exceptions. Kaya dapat dili, of course, ang assumption ni Attorney Pilar and Enzo, Mr. Enzo, nickname nila akong tawaga kaya hindi na mag-title. So Pilar and Enzo, ang example, ang premise na naay vaccine available for everyone. Diba? Kung wala vaccine available for everyone, kulang pagyapon na vaccine, you cannot require mandatory vaccination anywhere.
Di ba? Kaya di man fair. And sa Philippines, mas inana man, ako nakita sa Pilipinas, gamay raman kaayo ang mga vaccine skeptics, di ba? Mga anti-vaxxers. Sa Amerika, dagan anti-vaxxer. Kaya ideological man na sa ila. Kung conservative ka, kung rightist ka, kung Trumpian ka, dili ka gusto magpa-vaccinate, di ba? So in America, it's an ideological thing, not even a religious thing. It's more of an ideological thing. Kung conservative ka, Republican ka, ayaw mo magpa-vaccinate, which is really irrational. Sa ato, dili man inana, wala man ko na-notice na of course, sa ato, mas misinformation. Nangahadlok tungkol sa misinformation. So that can be addressed. Yes, thank you. No, so clear na sa ato partner, no, that there is no universal mandate for vaccines because Dean Tony earlier said nga naay uban nga mga tao nga dili pwede sa ila. Mura bitaw peanuts are not for everyone. Sir Tony, no, something like that. Some people are allergic. Immunocompromised, allergic people, diba, those people na vaccination pose a danger, more danger than the virus itself. Yes, so you mentioned earlier, Dean, katong accommodation, Dean. So for those who are not vaccinated lugar nga, naka-mention ka nga na ay mga, for your school as an example, no, nga you will be finalizing your policies that when you will be facing, going back to the face-to-face na education lugar na studies, no, you will be requiring those who are vaccinated to come in. So you also mentioned that there is an accommodation. So unsa ba mga klaseng accommodation ang inyuhang discuss ani Dean? Well, things like mag-continue ka mag-online, di ba? In other words, na online facilities so students can come in. Worst case, we continue ka ng mga modular approach, di ba? Na mga learning packets ihatag nimo sa mga student na walay access sa internet. It's not the best thing, pero I think ang accommodation is still important as we move forward, di ba? It's a transition until we're sure what the risks are. Kung gamay na lang yun ang risk, pwede man siguro nimo i-accommodate, no? Sa mga restaurant, accommodation is usually sa mga outdoors, di ba? Alfresco. Alfresco, yes. Yung na klase na You can also do that in some schools. Na you can have like, for example, mga dagko na mga events, lectures, mga you can do it in alfresco places, di ba? Ang dako kayo na lesson baya din ni Pilar og Enzo sa pandemic. Kinahanglan tag open spaces, di ba? Kinahanglan tag shade. Kinahanglan tag parks. Even sa schools nato, di ba? Nakanaman ko sa Busko, nakanaman ko sa inyo sa Bukidnon State University, no, nakanaman ko sa mga schools diya sa dagan yung possibility, di ba? Makita man nimo, i-design lang nimo better ang mga campuses, di ba? Rather than build up, di ba? And not just the balay itself, di ba? Because it's shaded, it's dagang trees, nanatanan. You can actually design your city na dagang kag open spaces na dito din tayo magtudlo sa mga dagang klase. Labi na mga dagko na klase. Dili man kayo I mean, I'm talking about the future, no? And importante kayo ni Pilar og Enzo na mag-invest ani, because guess what? I'm looking at you, you're probably in your 30s or maybe 20s or at most early 40s, diba? So mga bata pa kayo mo, this will not be your first pandemic. There'll be other pandemics in your lifetime. There'll be other pandemics, diba? So we have to prepare for that. So kanang inana ng mga creative ways of responding can really happen, di ba? Not more malls, di ba? Malls are not good investments for people, di ba? More parks, di ba? Or if you build more malls, mga malls na gitawag nato kanang mga strip malls, di ba? That walay box, dili box, but you allow people to di ba, yung mga sidewalks, mga open spaces to go to inside the store and out. Dili na tibok adlaw dito ka sa
sulod sa isa ka box, di ba? Those are the kind of things we need to do. Bugawas gid imong pagka-environmentalist din. Of course. You have to be an integrated person, Pilar, di ba? Kinahanglan Yes. ka holistic na person. Yes. So, Enzo, nakakapaydugang ipangutan sa ato ang speaker. Oy, nawala si Enzo. I'd No, like to Yes, catch go. the attention provided by Dean Tony at that. Although gauna-una nako as Dean Tony was speaking to us, gauna-una ko sa university at 6.02 hectares with 10,000 students and Diba? 600 personnel and faculty. How can we possibly do it? Maybe Ateneo, sir, that would be viable because maybe you are dako-dako bagid in inyong area, sir, no? No, not really. But you can design, di ba? The idea is you can design things to be more outdoors, more integrated with nature than just sa ato man good mindless man ang atong building. To be honest, both the government and the private sector, they see kasi, di ba? They see much more much more para bang atong mentality is we need to build to become better, di ba? And we need to build bigger to become better. Right. Years ago, katong mas bata pa ko, bata pa man ko. Pero at least in spirit, The younger you. at least in spirit, and addressing especially the students at law school and the younger people here, di ba? Because they wouldn't know, no? Years ago, na ay gwapo kay na book, tsadag yung kay na book, use kagayan word, no? Small is beautiful, di ba? Si E.F. Schumacher, the idea was that these big grandiose things can only result in, di ba? And we see that in the pandemic, di ba? In this kind of consequences that we have, di ba? So let's learn, kamo dagan lumad diha. Let's learn from the lumad, no? Let's learn from indigenous peoples how to better integrate ourselves into nature, di ba? The best response to a pandemic, di ba, is what's called a nature-based response to the pandemic and harness nature, di ba, to stop pandemics and also to adapt to pandemics as we have had to. Mula na akong point na you can be creative about that. Hindi lang na siya about number of hectares or hindi lang siya about density. That's about design, and so everything is about design. Thank you kaayo anang input, sir, no? Definitely we will consider this, considering that our administrators are here. Before we go any further, sir, can I go back to your point earlier you cited whether these mandatory vaccination can become so for schools, no, and children. Sir, if I can ask your comment, because last Monday, na-press release regarding kang Senator Tolentino, and I quoted, nga matod pa niya nga there is no need for another law on mandatory vaccination, particularly for schools, no? Particularly for students and children entering, because according to Republic Act number 10152, kaning, if you are aware, sir, no? Kaning Mandatory Infants and Children Health Immunization Act. Although gibutang diri nga ang kaning nga mga mandatory basic immunization para man sa tuberculosis, diphtheria, tetanus, etc. Pero naamang gunay, naamay clause. There is a certain clause kaning gibutang og other, particularly in section 3, paragraph I, other types of vaccine preventable diseases. What are your thoughts on this, Dean? First of all, because the vaccines that we have, di ba, are all experimental pa siya. They're all being approved for humanitarian consideration, di ba? As an emergency authorization. You really cannot mandate it, especially for children. Hindi siya pwede kasi di man siya di ba, di siya, let's put it this way, marami pa siyang safety issues until
dili na siya emergency at humanitarian. So it takes a while before the full process comes out. So katong mga uban vaccines na mention sa law, tested naman na siya for decades, di ba? But you cannot do that for COVID. COVID, for children labi na, has to be voluntary. It will have to be up to the parents to decide, di ba? That's why actually still need a law in my view to prevent the idea kasi is that only those that are vaccinated should be allowed inside, di ba? Classrooms, di ba? That really makes sense, di ba? Kasi, but you need a law for that because there's no law that says only vaccinated persons can do that, di ba? So you have to have a law that allows the government to do that, but without forcing people na kailangan sila magpa-vaccinate by providing the alternatives I said that has to be given. Kasi it's still experimental, and for children in particular, it takes a while to be sure na 100% safe siya or even 99% safe siya, di ba? So ako I would say hold on muna. Do not make this mandatory for children. Okay. Thank you, Dean. Kay Attorney Perpi, partner Perpi. Kay labi na karon, no? Kay they're 12 to 17 years old. At mga teenagers are already allowed. In fact, many LGUs in Manila, most special and even parts of Visayas and Mindanao, ang mga teens, no, 12 to 17 years old, nagsugod na gyud sila. So this is a high time, very alarming, and at the same time, this is nindot nga issue, very relevant, no? Timely kaayo nga issue nga we need to talk about this. Before I give it back to you, Perpi, no, and then atong SOCMED, ready na sa tingali sila sa ilang pangutana. Gusto lang nako i-follow through, no, ang tubag ni Dean Tony lagi regarding sa comment ni Dean Tolentino. Medyo sad na struck ko ato. Sir, for students, okay. Sir, unsay implications? What do you think are the implications of some institutions, businesses, and even employers securing vaccine cards as a requirement to enter a restaurant or mall, or worse, for employment? What are your thoughts? Restaurant and mall, I think wala problema because the owners of that can actually have the rules, di ba? For their own safety and their own safety, the customer, no? Yung restaurants are easier because you can have an alfresco option. Malls are really challenging kasi ang atong mga malls daghang tawo, di ba? So how do you regulate that kung may unvaccinated siya na, no? But the reason why mall owners are doing that, kay daghan man dili sad musulod kung naay mga unvaccinated, di ba? Sorry to cut you, sir, but would this not be construed as discriminatory regulation of these malls and restaurants? Malls and restaurants, they can really discriminate, di ba? They can be discriminatory, but they already have discrimination. Like they can, malls and restaurants, they can have, very simple, they can have, like restaurants. Restaurants can have, dress code. Dili pwede mag-sleeper, dili pwede di ba, some restaurants kinala whatever color. So you can see already na that's a practice already. Because it's a private place. It's like your house, and so, di ba? You can decide what to do. It's your business. You can decide what to do. Now, different ang employment kasi it goes to the heart of a livelihood of a person. Ang yun na sa dole na dili pwede unless there's a law that does it. So this is where accommodation is so important. You have to find a way to make people still work. So for example, if work can be done online for those unvaccinated, diyan lang sila. Diba? Online lang sila. Kung dili, are there places in the workplace na safer for them? Remember, kanina regulation is not just for the not for the safety of the vaccinated primarily. It's for the safety of the unvaccinated. Kasi we have seen that the people who get seriously sick
and the people who die of COVID-19 for the last 6 months are mostly unvaccinated. So it's for their protection, di ba? But kinahanglan na accommodation for work and for ano. What cannot be done is that the company is forced. Let's say, factory ka, and you are, di ba, there's 100 people in a workplace. You cannot force that company to say that these 10 unvaccinated people can work as if wala siya ano. Now, the other accommodation na easy but expensive, easy to be done but expensive, is testing. You can continue to work, but before you enter, once a week or once every other day, whatever, depending sa circumstance, magpa-test ka. At least antigen test, di ba? Antigen test usually is less than 1,000 pesos. It's you can do it on your house, di ba? Parang it's a screen, di ba? That's an extra layer. And always ka naka-mask. Even if the unvaccinated do not have to have mask, ikaw mismo kailangan naka-mask ka or naka-shield ka kung unvaccinated ka. In other words, ini zero-sum, black and white. There are many ways. Sa school, pwede inana. There's a teacher. Let's say, nagbalik na ang school, requirements sa school karon na face-to-face, di ba? What about a teacher that's vulnerable? Well, the first is, pwede pa ba ang online gihapon? Di ba? Nabay classes na i-reserve sa school na online, then i-assign na ng mga teachers. That's the first option kasi that's the safest. But second option is, okay, the teacher can come in, so the teacher he doesn't do the job, but kailangan siya mag-test once a week or once every few days. And then kinahanglan siya all the time mag-mask o mag-shield sa sulod sa campus and sa classroom, while the vaccinated may not be forced or required to do so. For sa ato, we should require at least the mask. I think the face shield is arte lang yan. It was a money-making thing. And unfortunately, with Farmally, di ba, we saw that. But we don't need a shield on a day-to-day basis. Ang shield ng hospital lang siya, very enclosed na mga places. But mask is enough as a general rule, di ba? So ganun, in other words, there are practical ways to deal with this without black and white rules, and we shouldn't do black and white rules para lang na sa mga bobo ang black and white rules, di ba? Para lang sa mga unthinking people, di ba, or authoritarian people, gusto lang masunod lang sila, so they will impose it on everyone. There are ways to do this to make us safe, yet live as normal as possible. Attorney Perty, very interesting, and we're getting warmer, no, in the Zoom and in the live stream directly from our own Dean of the Ateneo de Manila University, Tony Viña. Later on, Attorney, we will be back to you. In the meantime, tungod kay partner Perty, aduna sad tay mga questions or interest from our social media. Ato silang ipasulod. Attorney, please call them. Okay, so kani ay before nato sila tawagan, no, the social media research team was constituted for this project para i-identify nilang issues and concerns in social media that is relevant to our topic karon nga episode. So they have prepared at least 2 questions that were derived from research on social media sentiments, articles published, and short interviews with clientele. So for our social media research team this morning, let me call in our philosophy department professor, Miss Glio Joy Layas. Go ahead, Glio. Attorney Perpy, good morning, Sir Enzo. Good morning, Sir Antonio. Yeah, so adun na kitay nakalap nga mga pangutana gikan sa atong social media, and Sir Tony, ang unang tanong po natin is galing po ito sa isang magulang. So marami na po tayong discussions, no, about vaccination sa ating kabataan, and alam natin na dito sa Pilipinas we don't have a vaccination drive yet for children age 12 to 17. So ang tanong niya po is, on the event po ba na pwede na silang bakunahan and sila ay nag-resist,
sapat na po ba ang consent ng mga magulang para sila ay ma-vaccine kontra COVID-19 or they can refuse in their own right like the adults po? Yeah. Yes, Prof. Leo. By the way, philo teacher din ako, Prof. Leo. As I said, they have the right to refuse, di ba? But they have to know lang the consequences, di ba? But sa children in particular, it has to be purely voluntary sa akong tanaw, no? Kasi because nga of the nature of the approvals of these vaccines, dili pa man na sila full approval na gitawag, di ba? Even sa US, ang na-approve pa lang na full approval, I think Pfizer pa lang ug Moderna. But not even for children. Experimental pa na siya for children. And so the very nature pag experimental, that means you cannot mandate it, di ba? In any particular way na the government does it, di ba? As I said, lain tong mga private places kasi they can make that decision by themselves. I don't even think that the government offices can do that. Parang right now na dili pa fully approve ang mga vaccine sa atong jurisdiction, no? So yes, the parental consent is absolutely necessary, and parents can refuse, and children cannot, di ba, override their parents para bang unless of course di ba, there's an abusive relationship, di ba, mga ganon na you deprive a person therefore of parental authority, you take away parental authority kasi they're not good parents, di ba? But otherwise, even if children want to, they have to have the consent of their parents, di ba? Basic lang na siya na principle. Leo, you're on mute. Yeah. Okay, thank you. So thank you so much for that, attorney, no? Ang susunod po natin na question po is ang pagbabakuna dito sa Pilipinas daw is said to be too centralized, where vaccination program is still mostly implemented by local government units. Maraming netizen po tayo dito sa Facebook na nagtatanong, and they are actually confused when it comes to policies na allowing firms to join the drive. So ngayon po ba, as observed dito po sa amin kasi sa Bukidnon, hindi pa allowed yung other firms. So sa ngayon po ba, pwede na bang makipag-ugnayan ang private firms to vaccinate their employees? Or is this already happening po? I don't know sa Bukidnon, but sa Manila, yes. Happening big time, di ba? Sa Manila kasi, even at the early stages, nagpalit na ang mga vaccines, ang dagan kaya ng mga firms because of the uncertainty na di ba? So, but dili nila ang priority pagyapon, syempre ang government ug ang LGU para fair. Di ba? Mauna dapat according to the prioritization. Pero soon, I think they've already laying down the na private firms can already have their own vaccination programs para mas samot mapaspas ang vaccination. That's also true, I think, for the provinces. So itong mga private firms, labi na ng mga, di ba, ka ng mga age na dili priority sa LGU, they can already start doing that. Okay po. Last na lang po na tanong, no? Ito ay, again, nakalap din po natin sa Twitter, Facebook, and even some other social media platforms. Siyempre, usap-usapan talaga kasi ngayon yung no vaccine, no entry policy. And medyo na-observe po kasi natin na marami na feeling nila they are deprived, then therefore they are discriminated kasi even yung private health clinics po natin ay nagsasara ng pinto para sa hindi po mga bakunado. So yung tanong po, Attorney Antonio, is ano po ba ang legal basis po ng polisiyang ito? Well, ang pinaka-legal basis ng policy na yan is actually sa private, very clear the right of the private entity to have their own rules of ingress and egress and behavior inside restaurants, inside that's really the base based on government guidance, di ba? And so parang that's the basis. Sa government facilities, ang pinaka-basis lugar na dyan for
for mas ano yan mas di ba nga, I went to the National Museum yesterday for educational purposes. Very strict sila na you have to, because that's a, di ba, that's a service that's parang sabihin natin luxury service, di siya essential service. But I don't think the government can do that. Let's say if you want to transact with government on an important document, di ba, license o they're not they have to provide alternatives lang sa Ang government naman, ang basis dyan is syempre safety, the basic safety of people, ang yung clear and present danger that the COVID-19 provides. It provides a real threat to people, Leo. Leo, Thank you. Yes. Thank you so much, Attorney Antonio. So yun lamang po ang mga katanungan na nakalap namin sa social media. Thank you so much. Thank you, Alright, Leo. so, yeah, salamat, Leo, for those interesting questions also from our media people. So as of now, aduna kitay 333 watching kapaminaw directly live karon Dean Tony, apart from those in the Zoom, and still counting. And most of these, I believe, are students, and even some are ordinary citizens. Dili lamang dinhi sa lalawigan sa Bukidnon o Dakbayan sa Malaybalay, pero kundi asa, in fact, we have a lot also even abroad, Sir Tony, who are also watching. So kung aduna may mga pangutana, I'd be happy if our research or any team, radio team for that matter, may also provide their question. All right. So what else? Before nato ihatag kang at Dean Tony partner Terps, ang iyang final statements. Bisig napatay mga pangutana din nga angay. Kay this is talagsar gid gaita makakuha directly coming from the Ateneo de Manila as well. So that's a good thing to know. Partner? Naalang pinabasa gamay partner ako lang ning hatag kang Dean Tony regarding sa mga liability kuno sa mga kapang force na i-vaccinate ng ilahang mga empleyado kung manggaling ay mga side effects niini, although wala pa man kaayo tay nakita lugar nga datos niini sa ato ang gikan sa DOH, pero ug pananglitan nga makita nga ang vaccination maoy hinungdan sa mga injury lugar, naabay liability ang employer pananglitan or ang katong nag-impose or nag-require for the mandatory vaccination. No, kasi it's done in good faith and done in di ba, for public safety purposes. But kailangan kinahanglan pilar na rational ang policy, di ba? At reasonable ang policy. That's why there has to be alternatives. There has to be yung exceptions allowed. There has to be accommodation. The word is accommodation allowed. So that people have options. Ayaw pag black and white. My advice to employers is ayaw pag black and white. Advice to schools, ayaw pag black and white, di ba? Na people only have to. Kasi then people might be forced to do unsafe things, di ba? We don't want that. Salamat kayo Dean Tony sa imuhang mga gihatag sa amo nga kahayag o sa amo mga kabalaka, mga tubag sa amo mga pangutana. So hinaot nga kani mahimong nga giya sa ato ang mga gaptig paminaw karong adlaw. So sa di pa namo kabuyan Dean, naakabay final message sa ato ang mga tigpaminaw karong adlaw? Siyempre, Teacher God. Sa nangalan, Pilar and the audience, address pag sila Dean May and all the administrators and of course all the law students and others that are listening, di ba? Let's be very smart about COVID-19. Labi na murag pahuman na ang pandemic, pero bantayan lang nato ang variants, di ba? That's what I'm also the legal counsel of Octo Research, independent science group. Many of them are from UP, but not may UST, may international scientists, mga Filipino. Very good, excellent group of
of scientists, di ba? Yung parang may understanding from them is parang we seem to go better na all over the country. Exception lang kung naibagong variant. And we're watching things like sa England na gitawag na Delta Plus, di ba? Na mas even more contagious than Delta. And most probably, tungod na kay nga naman ta na nagkanaog ang mga kaso, because most probably in the terrible months of July, August, September, October, when the Delta variant hit us, daghan nagsakit pero wala nagkaroon symptom, wala na test, di ba? So natay vaccinations regularly, nag-increase ang vaccination, daghan sad na infect na nagka-natural immunity, that's why fewer cases na. But we should not be overconfident. We should not be overconfident to keep our vigilance and keep the eye on the ball sa vaccination. As I said, sa Pilipinas, from what I see, dili man kay problema ang anti-vaxxer mentality, kaya dili man siya ideological. Misinformation man siya. So the first thing is you have to tell people, you have to correct people's misinformation na now the vaccines can kill you, the vaccines can give you the infection, di ba? Et cetera. Tell them that billions already, maybe 1 billion people na siguro, diba, 1/5, 1/6 of the world have already gotten these vaccines in all different forms, diba? And it's relatively safe with a few exceptions here and there. And it's also effective, diba? So sa ako, the issue of mandatory vaccination is not a big issue in the sense na kung na ay vaccine available, people will vaccinate themselves, diba? So nga ito lang i-address na lang those who cannot vaccinate themselves have themselves vaccinated for valid reasons. And there are valid reasons health-wise and religion-wise, diba? And even the way you look at your health holistically, etc. I mean, I can accept that. Accommodation na lang for them so that they can still live. And understood sa kanila, if you're not vaccinated, you cannot live a normal life. You cannot go back to what your life used to be. Diba? But we have to live our life with all the precautions gihapon as if the pandemic is still with you. Mask, shield when necessary, diba? Cannot enter in close places. Your work options are limited. That's a given of your choice or of your condition if it's not your choice. That's a given. And society should accommodate that. That's my point. Yun lang. Thank you. Thank you, Kayo. All right. Salamat kaayo. Somebody speaking on mandatory vaccination, environment, and philosophy of life all in one. Ladies and gentlemen, sa makausapa sa ngalan sa Bukidnon State University o sa atong extension project sa Share to Heal, Attorney Antonio Gabriel Maestrado Viña, Professor of the Ateneo de Manila University School of Law. Sir, dawata among pinakamainiton nga pasalamat kanimo. Salamat for sharing your time. God bless you, sir, and keep safe always. God bless them. Thank you po. Bye. Thank you. All right, mga igala, atong napaminaw sa makausap pa si Attorney Lavinia. Ug sa dili pa kita mo adto sa atong Share to Win. So katong gapaminaw karon, partner perks, no, labi na atong mga estudyante kay aduna ra ba kitay prizes at hand. Mubalik kita sa pipila lamang ka mga pahinumdom ug musunodayon ang ato ang Share to Win. You're listening still to DXBU 104.5 FM. DXBU 104.5. Matod sa World Health Organization, ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 usa ka respiratory illness nga pwede kang matakdan. Hinungdan sa simptomas sama sa hilanat, ubo, sakit sa kalawasan, lakip, labad sa ulo o kalibanga. Ang pasyente nga natapdan sa COVID-19 pwede magka-pneumonia o gikinahanglan nga dadon sa balay tambalanan. Apektado ang tibuok kalibutan ni ini nga sakit o giila ang COVID-19 isip pandemic disease. Unsa para sa matag pamilya ang COVID-19?
Importante nga mapasabot sa matag miyembro ang mga lakang aron malikayan ang sakit. Tudluan, hilabi na ang mga bata o katigulangan sa saktong pagatiman sa kaugalingon. Ipahilayo sila sa mga miyembro nga adunay sakit. Ang mga miyembro sa pamilya nga adunay special health care needs sama sa asthma, diabetes o cancer, hikinahanglan nga mapalayo sa dagkong tapok aron malikayan ang komplikasyon. Kini nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University og lokal nga pagagamhanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office. Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 og mga estasyonan nga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Bukidnon Chapter. BukSU. Alright, balik kita din sa ato ang programa ang Share to Heal ug kamo gyapon nagpaminaw sa DXBU 104.5 FM. Ako si Lorenzo Dinlayan III, uban si Attorney Perpi Zamora. Og sama sa ato ang gisaad kaninyo kaganina, ato ang Share to Win. Pero sa dili pa kana, gusto nato ipahibalo sa katawhan nga aduna kitay evaluation link, no, nakabutang asan. I hope nakabutang na sa ato ang Zoom baka na o dinhi sa ato ang live stream. Og among live stream, giaghat nato ang tanan nga nagpaminaw, no, ma-estudyante, ma-personal, ma-maestro, ug bisan kita nga miyembro niya nga proyekto sa pagtubag. Kini among gibuhat para nga adunay rason nga unsaon pag-umad, no, pagpauswag to better our extension project. All right, so without so much ado, partner, go ahead sa ato ang Share to Win. Ang taong nila pagdaog o kinsa ang atong sponsor nini. Okay, thank you partner. Excited ko mo. Gusto gayon ta ko mo appeal, no, sa Share to Win. Pero na naman ko'y tubag. So anyway, ang atong mechanics para sa Share to Win, una is paminaw o pagtanaw sa atong programa kada Wednesday alas 9 sa buntag. Like and share ang mga pages sa Pag-ambitay daw ag kaulian and DXBU 104.5 if you are watching the live stream. Dayon, watch out for the trivia question. We will share it in a while, no? For FB viewers, comment the answer to the main account of Pag-ambitay daw ag kaulian FB page. And for listeners on radio, text your answer to 0917-844-5603 with your name and where you're listening from. Social media account. Partner, ang number sa kato mga listeners. Ang number. Sa Bukid. Okay. Ready niyo mga cellphone? Sige, ang atong number is 0917-844-5603. Again, 0917-844-5603. Og ayaw kalimot, og text sa imong ngalan, og asa ka nagpaminaw. And social media account manager, mag-contact sa imo kung ikaw makadaog para ma-claim nimo ang imuhang premyo. And of course, ang ato ang unsa tawagan na sponsor sa ato ang prize karong buntaga, si Dr. Janet Molina, ang atong pinakakusgan nga surgeon nga usually na siya sa Bethel, no? Bethel Baptist Hospital, pero I know that daghan pud na halos tanan hospital diri sa Malaybalay na ana siya, partner. Right. So salamat kayo, Dr. Janet. All right. Ato na bang hatag atong I believe we have to provide now a go signal from our daghan na ba ilang mga chat dire. We are back, right? Sa manihatag na ba nato ang clue or unya pa? Maghatag na ta, Astrid, and anyone from the team now, kaya ready na kaayo si Attorney Perpi. So yes, give us ready na kaayo. Cue, yes. Okay. All right, yes, no, go ahead. So atong i-show, no, sa ato ang screen in a while, ang atong clue. Sakto ba ni ako? So naa tay mga green diha nga mga lingin-lingin, no? Kini usa ka komisyon sa pangga
panggagamhanan tanawara Pangagamhanan. nga gimanduan sa pagpahigayon og mga investigasyon. Tama ba? Sa mga panglapas sa tawhanong katungod batok sa mga marginalized o huyang nga mga sektor sa katilingban nga naglambigit sa sibil nga politikanhong mga katungod. Agay. Ang ako ang dila murag naglambod-lambod man partner. Otro na to partner ha. Ikaw basa partner? Basahan na to otro. Ang pangutana kini usa ka opisina or komisyon sa pangagamhanan nga gimanduan sa pagpahigayon og mga investigasyon sa mga paglapas sa tawhanong katungod batok sa mga marginalized ug huyang nga mga sektor sa katilingban nga kini naglambigit sa sibil ug politikanhon nga mga katungod. Ato dining tungod kay naaman sila listeners unsa ka og atong pila ka ni butang nato tingnan kay di man makita sa atong listeners no og pila ka word lagi gusto. Alright. Tinuod kana tinuod. 2 words. Okay, basig mas kasab-an ta ani ato ang ni Dr. Joy nga gabuot-buot ta. 2 words analagi 11 letters. Okay. 2 words and 11 letters. O mo na ang atong clue. Medyo nawala ang ato ang kinakusgan nga partner, no? Ako magpadayon. And ang clue is na atay mga nag-start siya with letter H. As in, hag-as. H. And ends in letter S. O, diba? So, mo na ang ato ang mga clue. 2 words, 11 letters. And it starts with letter H and ends in letter S. Okay? So, muraga ang atong partner, no, na naapa siya gamay nga mga technical Sige glitches. lang. So naana. Di ta mabalaka kay duha ka buok ang ato ang gihimo nga camera. Di ta mabalaka mga higala. So bueno, samtang ga-connect pang atong main nga account, magpadayon kita. Gani sa dili kay nanar ba atong second guest mga higala, no? So both na ko i-synthesize, no? Unsa katong ato ang giisgutan kaganina. Yes. Unsa man partner, akong i-introduce lang ato ang sunod nga sa dili pa partner, no, kay gitahasan man kita pag-synthesize kaganina. So matud pa ni Attorney Lavinia nga pwede ang mga specific places no on certain circumstances. Pwede kaayo because this can be justified legally. Yes. However, iyang gi-emphasize nga dapat na ay accommodation. Labi na na ay mga comorbidities and the like. Ikaduha, iya usang gi-emphasize partner og mga kahigalaan di as kahanginan nga dapat mag-prepare na usab kita og mga creative ways of responding the new normal. Gani iyang gi-emphasize ang spaces. No? Yes. Dapat organized ta mga higala no kay kinahanglan dili lang kuno ta sa 4 world corner sa classroom kundi ato mga open spaces no atong kabukiran labi na sa Bukidnon no nga the cool breeze of the southern Philippines. So ato nang gamiton more parks dili na ta sa mga infrastructures kundi open spaces. No, dapat kuno nature best response ang ato ang himuon. O gani, gi-challenge nato siya, gamay raman ang atong lugar. Pero ingon siya, it's not on the density, it's not on the space, kundi it's on the design. So our administrators, dili lang sa mga universities and schools, but all administrators, both government and CSOs, are also challenged by this. So, and finally, we also asking about the mall and the employment, no? Kung lahi ra gyud ang mall o ang employment. Kaya ang mga malls, sa mga restaurants, kaya mga private man sila, so pwede ra, no, maka-restrict. Di wala man kagipugos nga moadto ka og mall. No, mura ning atong panimalay. Pwede ka man mukaon sa inyong balay. Correct. No? Wala man nag-focus sa imong mag correct. Pero kung employment na, tungod kay naa ka din ha, no, lisod man ipapahawa ka sa pagkakaroon tungod kay wala ka nang pa-vaccinate. No, kay wala pa may balaod nga nagmando ka natong tanan. And then there were also 3 important things no that our social media have raised and they were substantially answered by Attorney Lavinia.
All right, dagang salamat kaayo. That's our first guest, and we will now proceed to our next guest. Partner, please do the honor of introducing our second guest. Okay, ang ato ang bisita karon dili bag-o no sa ato ang pananaw sa atong pagdungog kay permi na gid nato ni siya madunggan og kani isa po ni sa ako ang mga gi look up sa profession partner no. Isa gihapon ka abogado og isa siya karon kasamtangang National President's Integrated Bar of the Philippines. Kani ang grupo sa mga abogado dinhi sa Pilipinas. Ato ang i-welcome ang akong manong Burt, Attorney Burt M. Estrada, live from the NAIA International Airport. Yes, Attorney Burt, mayong buntag. Salamat tungkay ang aray perpi, madagway ang masalam. Good morning everyone. And sa akong Kuya Enzo Good, mayong buntag, madagway masalam. Gali. Kuya na. Honest tanan mga itong pasaylo, nakamask ka karon kay naaka sa NAIA Airport. Medyo na-delay akong pag-biyahe pabalik o nasa din sitwasyon. But I hope strong enough ang signal, no? And dagang salamat sa pag-invitar sa ako sa inyong programa. All right. So dili kay ko familiar ani ni Attorney Burt no kay sa college daghan mi mga subjects ani nga abay mi ani. Both of us are philosophy graduates no. Our classmates of Xavier University, and I'm happy that a very good classmate is now the president of not less than the Integrated Bar of the Philippines. Proud kaayo mi ana sa imo. We call him Bitoy, no? Yes. All right, so attorney, daghan man among naisgutan. I don't know tingali nakapaminaw ka no sa atong synthesis with Attorney Viña. Daghan ga pangutana attorney, ug pwede ba daw makahimo og usa ka lokal nga ordinansa ang Bukidnon o ang Balay-Balay o bisan pa nga local government unit og usa ka ordinansa nga nagmando sa tanan nga magpabaksin sa imo makastoryaan na attorney. Yes, salamat Kuya Enzo, no? Ano question? Of course, yes. Kana gyud ang prevailing karon nga question sa ato ang society, not just sa ato sa Pilipinas, no? Maski sa ubang nasod mo ang ilang gina-tackle. And always ang balance nga ginapangita is between individual rights and the collective rights of society, no? But ang ako i-discuss will be based on what unsa ang prevailing nato nga mga balaod on that subject, no? So first and for all ang ato ang constitutional principle nga naka-enshrine gid sa atong batakang balaod o atong gitawag ka equal protection clause na tanan tawo tunay patas nga dapat patas ang pagtrato ginaubos sa balaod. So the moment nga dunay palisiya o balaod nga naga-discriminate, no? Naay na pihig o na-discriminate against nga tao or sektor. So naay question diretso nga kana ba nga palisiya o balaod naka-violate ba sa constitution nato and thereby illegal, no, or unconstitutional. So doon na may duha ka source sa balaod nato sa Pilipinas. Ang ato ang national laws kaning gina-legislate sa atong Congress and ato ang mga local ordinances. So going towards local ordinances, same man gihapon ang giyahang basihanan sa ato ang national laws. Ngano maghimo magbalaod ang ato ang mga magbabalaod? Kani siya nagumikan sa ato ang power o police power, no? Especially sa ato ang legislature. Pero unsa may tumong niya sa may police power? Ang katungod sa estado sa ato ang gobyerno nga atong ahente sa pag-promote sa kaayuhan sa tanan or sa kadaghana or atong gitawag nga the general welfare, no? Mo maning tumong og tinguha sa ato ang estado pinagi sa atong gobyerno na ipromotar, proteksyonan o ipromotar ang kaayuhan sa kadaghana
or kung pwede sa tanan. So the general welfare clause. So ato kinahanglan nga mahibal-an sad, so base ni ana nga prinsipyo, kinahanglan mahibal-an pud nato while dili pwede generally mo natong general rule. Kinahanglan walay ma-discriminate against, patas nga pagtrato sa balaod. Pero doon na po'y mga provisions sa atong constitution nga ginasite na always, no, ug dili mo na itong gisulti na to nga ang pag-balance sa individual right o sa collective right. So katungod pod og mandato sa gobyerno ang pagprotektar o pagpromotar sa health, no, health o ang ato ang public health kay naabot sa atong constitution. O ingon pod nga base lagi kaya naka-base man kini sa police power labi na sa ato ang state legislature nga ang pagmintinar sa kahusay o pagprotektar sa kinabuhi ang pagpromotar sa general welfare importante para ang tanan maka-enjoy sa kinabuhi nga demokratikanon. So mo nilang mandato. So karon kani atong sitwasyon, especially talking about sa the same gyapon sa local government unit based sa local government code is nga mandate sa atong local government unit nga proteksyonan o ipromotar ang public health, ang health sa katawhan. So that's why they have to come up with ordinances and policies that protect that. So karon direta dayon magbalanse. So giingon nga trabaho sa gobyerno sa local government na proteksyonan ang public health, ang health sa kinatibuk-an. Pero ingon po sa atong constitution nga sa paghimo nimo ana isa ka basic principle is dapat walay mapihig, walay ma-discriminate against. So always karon mo na siya ang challenge, no? And I think so far wala pa na-file nga case challenging a certain ordinance, but I'm sure na ay mo abot gid nga time ni ana. So on that note, always karon ang pangutana is kung maghimo na sila og ordinansa ano man, bearing in mind kato nga mga principles, ang ila dayon ang pag-test sa validity niya kung whether it's discriminatory or not, and whether it's valid ba siya nga ordinance making is ang kaning duha ka basic nga elements. First is ang lawful subject. So of course, ang lawful subject is kato na siya mismo, public health. Kung maghimot tag ordinansa, ang iyahang tumong is to promote public welfare and public health. Naa na siya. Diri na lang sa ikaduha na dapat ang ordinansa it is through a lawful means. Ang pag-achieve sa public purpose nga public health, protection of the public health has to be done, and the ordinance has to it should be reached through a lawful means. So dinhi na din ta mandatory nga pag-vaccinate. Is it a lawful means or a reasonable means? So kada mention ni Attorney Viña ganina, kana siya ang pagpangita sa kung sa may reasonable na means, especially based sa where we are now, no, na situation. So ang pag-mandate ba sa local government, would it be a lawful means to say na dili na discriminate again? Ako, I would support, and I've also taken that position in previous interviews na yes, importante gid ang collective pag-protect sa health, pero ang katong mga exemptions magisulti ni Attorney Viña because tungod sa situation nga daghan pa wala nakapabaksin, not because they do not want to, but because of either the unavailability or because of their health condition na dili sila makapabaksin, or because of based on religious grounds. Then kana nga mga especially because ang is kato yung gi-mention importante kayo, and most of these vaccines are still in the emergency use phase, no? So lisod kayo ingon kag paturok gid ana when in fact it's still in the emergency use na phase. It's the fastest developed na vaccine, but thankfully so far we've seen its yung efficacy, no? So
kato sila nga mga situations might, no, it might render question, ma-raise ang question nga reasonable ba na imo ming pugson nga magpabakuna when in fact naa man ni nga mga grounds dili man ni siya amo nga own nga kabubuton nga dili mi magpabakuna. Kay the moment, for example, na nay balaod, and again emphasizing on what Attorney Lavinia said, we're talking about ordinance man, not not the decision of private business owners or private enterprise exercising their rights nanon. So when it's a law, a ordinance or a government policy, then all this has to be taken into account. No? So kana siya may challenge Kuya Enz and Attorney Perbs. No? So I hope and really hope na mapangita gid na siya nga balance sa ato ang gobyerno, and that our people also, and I've seen so far wala may nag-file og kaso, no, mga ordinance nga na-come up sa ano, because I think everybody wants to work together and pangitaan gid og best na solution, and ibalaan nga it's not just ourselves, no, we are in it together, we are community, and we have to protect each other. So kana ako ang Alright, sige, salamat ana attorney. So it's good that you mentioned that, no. Before moving on to my next question, gusto nako ipadangat sa imo sa atong mga viewers and listeners also nga as of now, no, as of Monday, no, October 25, sa tibuok kalibutan, of the almost 7 billion people, aduna na almost 3 billion, no, ang vaccinated, no, fully vaccinated, 3 billion of the 7, meaning that's about 37.7%. Sa Pilipinas, aduna sa tay 22.2%, no, vaccinated of the 100, at least 100 million population sa Pilipinas. Just to give statistics, no, sa ato mga viewers and listeners. Dini kita sa atong lokal. Sa Bukidnon, aduna kita more or less 1.4 million. 1.4 million ang atong population. Sa kasamtangan, ang total vaccinated, no, sa second dose, meaning to say fully vaccinated, na lamang sa 213,000. That is 24.04%. Sa Malay-Balay, aduni kitay 34,000, no? So more or less pila atong population, 189,000 population, aduna tay 34. Although na naka first dose na 54,000. So why I'm sharing all this data to you, attorney, and to everybody, because adunay nakabinbin nga balaod. And I suppose you are aware of the House Bill number 9252, attorney. Kani bitaw nakabinbin nga mandatory vaccination sa House of Representatives. Gani adunay mga news nag-ingon nga gi-reject ko na sa Senate, pero ingon sa Rappler nga di man gi-reject kay wala pa man na pasa. It was not yet transmitted to the Senate. So I don't know if you're aware of this. What is the stand of the Integrated Bar of the Philippines on this particular House Bill number 9252 on mandatory vaccination? Kuya Enz, to be very candid and honest, no, I have not had the opportunity to really study in thoroughly the bill itself, no, but based on what I've discussed earlier, the general principles relative to the subject nga you mandate something. I think the integrated bar will always be on the side of what is constitutional, what is legal. That is our mandate, to defend always the Constitution and the rule of law. The wisdom on how the House or our representatives will craft these laws is not a easy thing, no? Ato ang istoryahan ganina, daghan kayo ang kinahanglan nila ibalanse. So far, if we are ever to be asked siguro to be a part of the deliberation, as sometimes the IBP is invited,
we will also do our part, no, to find. And we are not dili man always nga, because we know the law is also a living thing. It's dynamic. Ano. We cannot say nga unsa tong mga ano in the past what is always been ano. It's a living thing. Yeah, ano. So we have to find, especially where we are now. But we pray that our leaders, our representatives will find a way to pass these laws that seek to protect everyone without unduly discriminating on individuals and individual rights. So that will always be a consistent position of the IB. We are here to help also our government find to discuss to the people these legal principles and possible to help craft policy. Alright. Attorney, samtang sa kasampangan, no? Sa kasampangan, wala pa manggintay balaod, manggod. Mao nga, ang pangutana sa mga tao, will the restrictions and regulations issued by either local or the national IATF legal? I mean, usahay manggod, ang mga restrictions are in effect. They are likened to policies, if not are laws. And I don't know, maybe some local IATF may even be harsh, maybe too restrictive compared to laws. What are your thoughts? That's as I mentioned kaganina, Kuya Enzo, no, there are only two sources of laws in our country. It's either a law passed by Congress or those local ordinances passed by our local government units. Executive orders and all these mga memorandums, circulars coming from the executive departments are policies that are supposed to implement the laws that are passed by Congress. No? So, kaya always, I think, remind po sa ato ang gobyerno na these are policy statements that are supposed to be to guide local governments, no? Kung sa ilahang pinahimoon. I understand na medyo that has also come to fore ang discussion na ano nga murag ang kuan man mo gauna gabuot na hinuon ang executive department, wala pay balaod, wala pay mga ordinansa, pero parang ang gina-impose is something that has not even been passed as a law. So I think that's important na ginagiano nga it is a policy guidance supposed to be that. Ug mabasahon nimo ang mga IETF ng mga ano man po is that they encourage the local government units to pass legislations. And we understand ang naman is we are in an emergency situation, and because they are proposed of the experts, no, that they give this advice and policy directions, no. Pero siyempre, labi na kung doon na yung mga punitive na mga aspeto sa like pagsirado sa mga pagtakop sa tao, that is only possible if there is a law, a republic act, or a local ordinance. So, kinahanglan siguro yun magpinabanga, pangitaon the balance between the individual right and the collective right, and to go back to our sense of community nga dili man ta diri kapagahiay, no, dili man ta ingana nga ako ning katungod ug ang kuan ko dito nga dapat mag-ubad ka. Hopefully we get that back, that sense of community na ato yung pangitaon is always the balance. All right. No, so that has always been emphasized by attorney, ang balance. So sa pagkakaroon, attorney, partner Perp, yes, partner. naasay gusto nimo, or I think ready na nga atong SOCMED pod, no? So maybe if you would be kind enough to mediate. Yes, I think I like what you mentioned earlier, partner, no, regarding sa IATF. Ang answer po ni Attorney Burt is really good nga naapod tayo mo tanaw, no, nga walay makalapas sa ato ang mga katungod bod pinaagi sa mga
issuances or mga pamaagi sa atong IATF kay ang IATF dili man sila balaod no, so maayo kung naatay mga ang atong mga gapaminaw karon siguro hatag sila og mga report na kung manggaling na ay mga kalapasan sa balaod or kalapasan sa mga katungod sa mga tao. So, ang ako siguro pangutana sa gamay lang, isa lang, sige, partner ahead. kang Attorney Burt, kung manggaling na ay mga ingani nga mga sumbong or mga istorya nga na ay mga kalapasan sa katungod pinaagi sa mga gipang implementar nga mga balaod or polisiya sa atong gobyerno, unsa may rulyo sa IBP or unsa may naabay proyekto ang IBP aron matabangan ang ato ang mga katawhan nga subject ni ining mga kalapasan. Kalapasan. Yes, thank you, Attorney Perps. No? So, ang ato ang Integrated Bar of the Philippines, of course, si Attorney Perps was also very active sa atong chapter. Ang ato yun nga sentro sa ato ang relationship and obligation sa community is atong free legal aid program. No? So aduna ang IBP sa entero 86 ka chapters doon na kitay mga volunteer legal aid lawyers. And so isa sa atong serbisyo labi sa atong mga qualified na mga indigent litigants katong dili makagahom sa pag hire og mga private lawyers. Andam ang ato ang Integrated Bar of the Philippines sa paghatag og libre nga serbisyo legal labi na kung dili pud taga qualify dito sa Public Attorney's Office. So kung dunay mga paglapas ato ang katawhanong katungod labi na sa karon nga panahon, andam ang Integrated Bar of the Philippines nga mohatag og libre nga serbisyo nga legal aron nga mapanalitdan atong mga tawhanong katungod labi na karon sa kaning mga makalilibog ng mga kapanahon sa pagpalisiya tungod sa pag-address ang ato ang emergency. So isa po ang ato ang nga paningkamot is pareha niini mo nang pasalamaton ko ang paghimo gyud sa pagpartisipar sa pag-edukar sa ato ang katawhan. So both ang ato ang pag-encourage na kita magkinabangay sa ato ang gobyerno, sa ato ang health professionals na makabot gyud ang ato ang tumong og tinguha na safe kitang tanan. Pero always also reminding those in power na duna kita yung mga balaod nga kasundon ug dili kita komunidad sa tawhanon nga kusog kundi ang atong kusog tumikan sa balaod ug sa katawhan mismo. So angay kaya pong respetuhon gyud ang balaod ug ang tawhanong katungod sa katawhan. So again, ang pagbalanse. Kung importante labi kay ang pagpili og mga leader nga kabalo mo balanse sa kani mga butang. No? Tanti kayo. Salamat Attorney Burt. Og I think naatay ready na ang ato ang social media research team no sa ilang mga pangutana. So sa di pa na ako ihatag ang panahon sa atong team, ako sang i-introduce sila. Ang kaning social media research team, this was constituted for this project aron ma-identify nila ang mga issues and concerns in social media nga relevant sa atong topic nining episode. So sila nag-prepare og at least duha ka questions nga gikan sa ilang pag-research sa social media sentiments, articles published ug uban pa nga short interviews with clientele. So karon akong ihatag ang time sa atong social media research team uban si Miss Rob Mary Chris Agnes V. Candano from the College of Technology. Rob? Yung buntag Attorney Perps, Sir Enzo and Attorney. Wala siya. Oh, medyo nawala ang ato ang pikas nga lawak. Anak naman gyud na, no? Kay di na. Okay, so I think she is back again. If you can hear us, Rob, go ahead. Sorry that
Rob, Hinay gyud ka, or partner. nakamute si Rob. All right. Hello, Rob, once again. Ako ang pangutana. Sige, go ahead, Rob. Murag lisod gyud no sa pagkakaroon mo ni ang one of the mas lisod pa ni sa mandatory vaccination nga balaod no. Alright, kay unstable. Oo, sa tingin is balaod nun nga ipasa sad no sa atong lokal nga pangagamanan para malipay ta. Nay mandatory nga kusog ang internet. Oh, tingali. Wala gyud mo babag ni ana Kuya Ens. Angay gyud kana siya. Hagit ni sa atong mga lideres lalawigan no. So bueno mga higala, sa in lieu tingali of Rob tungod sa ang unstable internet, I think Leo can speak in behalf of Rob if Leo has the questions. Leo, do you have the question? Sir Enzo, Yes. good morning. Hi, good morning. Good morning, Attorney Burt. It's me again. Okay. Hi, hello, Leo. Yes. Oh, sorry. Ayun, naay mga pangutana no nga nagkalap nato gikan sa social media. Ang una nga pangutana gikan kini kay Ma'am Rosemary. So ako na lang ang mangutana sa imo, Sir Burt. So inhisgutan man gud karon sa online, labi na diri sa ato ang Facebook and Twitter about niining kanibang sa ni vaccine passport no naanag gid kini siya sa uban nasod. So ang pangutana diha sa Facebook atong nakuha, ingon siya bisan pa man bakunado makakuha og makaspread man gihapon ng COVID. So mamahimo gihapon ka nang mamatay sa COVID sa adverse reaction nimo sa vaccine. So para asa maning vaccine passport ug unsa may kanang legal basis nato ani kung i-mandatory man galing nato kini diri sa Pilipinas. Yeah. Thank you, Leo. No? Actually, karon naa naman siya. No? You can actually get, I just nakalimot ko sa itong opisina. There's a yellow card that you can get if a vaccine passport, especially if you're traveling abroad. That is precisely, kanang i-mention ni Rob, ni Leo, one of the reasons po nga lisod pa, posible nga lisod yun himuon pa nga mandatory. Tungod kay, the science is still not that it's not that pagid siya, no? Wala pagid patungod ana nga kana siya lang daan nga maski ang experts are saying that even if you're vaccinated, you can still be a carrier, no? So precisely that raises the question. So kung both the vaccinated and unvaccinated can still be a carrier, then why are you discriminating against one, yung katong unvaccinated, no, against the other sector, katong vaccinated, if parehas di ay sila posible nga carrier. So that is where there's a possibility na ma-raise ang point nga this becomes unduly discriminatory. So that's why ang basis is not just ang paghimo sa law. Law is based also in correct reason. Labi na ang factual good and scientific basis. No? So if siya, so the law is there, na ang mga guideposts on how a law becomes valid. So now the more important aspect of determining or crafting the law is the premise of that law. Is there sufficient and stable and strong scientific basis to say that this law or the means that are in those law to achieve that public interest, public health, are they reasonable and are they not unduly discriminatory? So napagyapon ta din na stage, no? And that will be the, to me, no, na pinaka-importante po nga pasihanan before any law can be said to be legal or constitutional. So wapo to nga na-raise mo na point. Yes, thank you, Attorney. No? Ang sunod nga pangutana kani medyo ni siya kuan.
ang kani siya nga pangutana, isa ni siya ka residente dinhi sa atong dakbayan, sa laing dakbayan, no. Ana siya nga daghan unta daw gusto magpa-vaccine. Kaso naay isa ka relihiyon nga nagaingon nga tanggalon sila sa ilang simbahan kung magpa-vaccine kay mao daw kuno ni ang katumanan sa di lang nako hisgutan kung unsa kini nga relihiyon, pero matud pa sa ilahang pastor kung sila daw kuno magpabakuna pagatanggalon sila sa ilahang simbahan. So mahimo ba ni nga sakto ba kini attorney nga pugnan sila sa ilang simbahan sa ilang katungod magpabakuna? Kung mag-iisgot na ganit og religious freedom, no, wala gyud katungod ang gobyerno manghinglabot sa unsa ang palisiya or mga doktrina sa isa ka simbahan. Pero dili pod pwede ma-impusar sa simbahan ang sa isa ka individual. Naana na sa individual, no? That is the exercise of your religious freedom. Kung pananglitan, and this ang pinakawayo siguro nga analogy ana is kanin sa right to join union, no? Dinha ang isa ka kuan kayo ang discussion about religious freedom as against a law and a public policy on self-organization. So kung ang individual dili gatuog gyud ka nga angay ka maghimo ani magpabakuna, manitan or kato sa ito is muuban ka og union. Kung ginadili na sa imong simbahan, then of course ang simbahan dili pwede mag-imposar sa imuha nga ang saan man ka gapuson ka. That's your decision, no? Mo pabilin ba ka o muhawa ka? But you cannot also say nga moingon ang gobyerno nga badlungan ni among simbahan kay ang ilahang ang doktrina kay makadaot sa ano. That is not also possible. Because that is religious freedom na ano. So then it becomes a choice. Sa ano. So kung magpabakuna gyud ka, ang doktrina sa inyong simbahan is ayaw. So you run the risk nga pahawaon ka sa inyong simbahan. And you cannot say now nga, uy, ano nga gipahawa man ko ninyo sa simbahan nga nagpabakuna lang man ko. Because precisely that is the religious freedom that na within the sphere sa ka relihiyon, no? So that becomes a personal choice. And ang ano dia karon is also ya man din ang pag-invoke sa religious grounds, no? So of course isa na sa ito nakita ng mga doctrines sa mga jurisprudence, especially din sa union, using that as an analogy. Possibly dili gyud ka, that is another exception. Namoingon ang lisod nga mo itong himuon nga mandatory if there are religious grounds na ilang i-invoke. Pero while dili po siguro ka function, di kita actually mapugos. You might not also be able to then later receive or enjoy certain nga mga benefits under the law. So walay pong sanay, pero dili po sa pwede nga you will be also putting other people at risk. But at this point in time, so those are the things that kinahanglan din na consider. The science, is it already really solid science na pag-vaccinated ka? Wala yoy lahi ra gyud. So there is substantial distinction na sa kanang giingon nato when you talk about being discriminatory or not. No? So far, while we see, while we see, based on our own perception, agi kalahian sa nabakunahan o wala. And that's a good sign. But is it solid science to say that it should be a established fact na gamito nato as a premise on crafting a law that will be an exception to the general rule of non-discrimination or equal protection under the law. So that's why daghan. I hope okay. Salamat kayo, no, Attorney Burt. Hopefully sa natubag nato ang mga concerns sa atong mga netizens. So maulang ka na, Attorney Burt, Attorney Perpi, and Sir Enzo, gikan sa social media research team. Thank you and good morning. All right, daghang salamat Glio and Rob, no, for your questions coming from the social media, and thank you also Attorney Burt for the answers, no, afforded to for the sake of our people who are interested to that. No, interesting to ang last part ninyo, no, religion
versus the government. All right. So at this point, mga higala, daghan paunta ka tag mga pangutana, no? Pero unsa ang pamigid nga atong oras nga gapas daghan tag prepare nga pangutana pero daghan man tag matun-an good sa atong mga speakers for today. So at this point, that's it. Maybe I'll give my one last, no, coming also from media, attorney, if I may go from the religious versus government to again employee. Nag-mention man kaganina about unless compunitive na gid kaayo ang usa ka establishment, and I think that's something wrong. What if the other way around, attorney? Is it lawful for the employer to provide incentives over those fully vaccinated to encourage employees to get vaccinated? Oh yes, wala imababaga ng incentives, no? And that's why I think at this point, but that's the best approach, no? Rather than being punitive, it becomes incentive based ang atong libre nga atong makita karon, no? Libre iced tea sa mga kananan, discount sa gasolinahan. If employers can do that, then we also avoid ang kaning clash between sa choice and all these things na posibleng maano. So that would be the best approach, no? If we are able to encourage and incentivize these things, but also based on an informed na consent sa katawhan, no? Dili po niya murag sige insentibo nimo promotar ta ka basta kwani ana, when in fact siya that's why dili that's the basis of sa right to choice when it comes to mga medicines and labi na experimental na, no? Because it becomes grabbing kadaot utok sa tao nga naggibutangan ka, and then there's still grabe ang fear of something na gibutang sa imong nga body. So while we incentivize na, no, it's also important nga we also participate and make available ang correct na mga information para nga nagpabakuna siya, dili lang tungod kay parang makadawat siya isa ka sakong bugas, but he knows nga para nis kaayuhan nako ug kaayuhan sa ato ang komunidad, no, and that dili ni siya makadaot nako. And that's why hinalikayan gyud ang kanang mandatory na throughout sa pag-evolve about this issue because that it becomes a violation of basic human rights, putting something in your body that you feel that will harm you, no? Freedom from harm sa so harm is not just physical, ang mental nga harm ni sige, mapugos na lang ko kaya wala bugas sa balay, pa-injection na lang ko, pero tagagabi di na siya katulog, maunsa ka ko mahimo kong sumbi unsa nga importante ang correct nga para dili po niya mo na napugos ra gyapon siya dawat sa insentibo. All right. Thank you very much. Partner Perty, aduna pa ba kay gusto nung ipangutana or tungod kay limited na ba atong time that we can ask final closing statements to our guest? Yes, limited lang gid tuod, no? So Attorney Burt, aduna ka ba yung mga final nga mensahe para sa atong gatig paminaw karong adlaw? Palihog ko. Yes. Salamat Attorney Perky, salamat kung kay sa BSU, kang Enzo sa tanan nga. Okay. Murag hinay gyapon guys Manila. Ang signal di ay partner, no? Abi na ko, oo. We'll wait for a couple of seconds, pero very exciting, no? Gani na din sa ato ang GC, no? Maybe sa next time, maybe we can also consider religion versus the government, the concept ba? It's a concept karon, no? Kay more than tingali ana, it's mga personal nato nga conviction, nganong magba-vaccinate, nganong dili man, no? So those topics or that particular topic emerged out from this discussion today. Yes. So while attorney is reconnecting partner tingali, I'll just synthesize na lang so we can save time, no? Sige, partner. Kaya iya man kung gimension kaganina gyud nung dapat ang mandatory vaccination, it's dapat reasonable, legal, and constitutional. Gibalik-balik, there should be balance, no, among social, moral, and medical na reasons. Tulisod, it's a challenge among our House of Representatives, our Senate sa pagpanday sa balaod. Iya usad nga gi-emphasize
nga ang mga IATF o uban nga mga regulating bodies, local and national, should be subservient to local and national laws. Otherwise, those are illegal, no? Kung wala nakabase, naka-umbrella sa mga balaod nun. And then he also challenged further ang mga leaders. Our leaders should be visionaries, able to balance all these. And then he was also asking, he was asked, no, on the vaccine passport. So niyon siya nga discriminatory man na. And then there was a question on religion and government. Nindot sa iyang tubag, no? In terms sa religion, mura man depende sa imo ha, mura party, multi-party system sa Philippines. If you do not adhere to the principles sa usa ka partido, nahawa gid ya. Moadto ka sa left wing. Kabala na din yung kinsa ang left wing, right wing aning usa ka partido. No? Kaya di man ka. No? And there are principles. Pero ultimately, partner, sorry na-cut off that. Ultimately, sure. Partner, it would boil down to the choice diba? So, kung gusto ka mabelong, I'm talking about the religious freedom. If you really want to be vaccinated and the church says no, then it's up to you to go out of that church and not be a member anymore. But also if the church says na dili ka magpa-vaccinate ka, and it's up to you. Kung gusto ka, di ka magpa-vaccinate, hawa din ha, di ba? So, very interesting discussions, partner, and something that I appreciate about choice, no? Choice that would also have to balance gihapon, no? Between others and ang imuhang choice. All right, very well said, partner Perps. All right, mga higala, so I think murag medyo naputol na magyod ang ato ang last na speaker. You were actually listening to Attorney Burt Estrada, the president of the Integrated Bar of the Philippines earlier. So, yes, mga higala, sorry, nag-text siya sa ako. Naa siya yung message. Basahon ko na lang. Kamaya kayo yung message. Ang iyang igon is magbuliga koy dili kini away between individual o kadaghanan kung dili ato kaayuhan tanan isip usa ka komunidad. Ato buligan ang pagpangita sa insakto ug makaayo nga mga pulisiya pero protektahan usab ang individual na tawhanong katungod. Salamat Attorney Burt, mo kato iyang final nga mensahe sa ato karong buntaga. Sa atong pagbalig mga higala, atong i-announce na ang Share to Win. Mga winners, no? Sa atong Share to Win mga higala. You are listening currently to DXBU 104.5 FM on our project Share to Heal. It's 11:04 right here on the radio. We will be back in a few minutes. DXBFM. Unsa ang new normal o bag-ong normal batasana sa pagsunod niini. Sa bag-ong normal, gikinahanglan ang pagbansay sa kaugalingon hangtod maanad. Sa sinugdanan mabaguhan ka o gikinahanglan nga pagsag-ulo sa mga angayan buhaton apan sa katapusan maanad ra. Mao na kini ang bag-o nga kinabuhi nato. Ang new normal o bag-ong normal usa ka mga aksyon o naandan nga nakasentro sa gipahugot nga paghatag bili sa kahimsog. Sulod sa bag-ong normal, prioridad ang pagpataas sa resistensya aron masiguro nga kaya ang pagbatok sa bisan unsang sakit. Sa bag-ong normal, gikinahanglan nga magpadayon og walay kapagngan ang pagmatuto sa pagsunod sa preventive measures o mga angayan buhaton aron malikay sa sakit. Mga pamaagi sama-sa paghugas og mga kamot, pagsuot og face mask kada gawas sa puloy-anan, ug ang pagdistansya sa mga tao kung adunay panagtipok. Padayon nga gaibag-o sa COVID-19 atong kinabuhi. Pananglitan kung sa una dili nato gakaandan ang paghugas sa mga kamot sulod sa 20 ka segundo, karon gikinahanglan nga sundon. Ang mga bag-ong kustombre nga resulta sa COVID-19 kini gitawag nga new normal o bag-ong normal. Sulod sa bag-ong normal, gikinahanglan ang bag-ong panglantaw. Dili na haom sa panahon karon ang kinabuhi nga atong unang naandan. Kanunay natong itatak sa atong una-huna nga niusab na ang panahon karon.
Kini nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University ug lokal nga pangagamahanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office Malaybalay ug mga estasyon nga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas KBP Bukidnon Chapter. Sa ato ang extension project ang Share to Heal ang mga higala, no? Madunggan pa ba ko nimo attorney? Partner? Madunggan kayo, partner. Pila na lamang ka mga minutos. Bueno, dili na kita maglangay. We will move on to our answer. We will reveal our answer and our winners. Please do the honor, partner. Okay, so ang atong tubag sa pangutana ganina di ko na siguro basahon kato partner kay murag maglambod-lambod na pud ang ako ang dila. Ayaw na, diretso na kita. Sige, ang atong tubag sa pangutana is Commission on Human Rights. Ayan. Alright. So na atay mga duha ka nakadaog partner. Si Sige daw. akong basahon Sige, go ahead. Ministre Damlay ug si Miss Andrea Rain O. Cortez. Again, si Alright. Ministre Damlay ug si Andrea Rain O. Cortez. Paabot lang kamo sa text sa ato ang team kung unsaon pag claim or paghatag sa inyong mga prize. Pasalamat po ta partner sa DevCom students kay sila maoy nag-prepare sa atong trivia karong buntaga sa mga klase pod ni Miss Nova and Jill. Alright. Ug sa makausap pa si Dr. Janet Molina ang sponsor niini sa inyong prizes. Magulat lamang kamo. There are technical media persons who will contact you on how to claim your prizes. Bueno mga higala, dili namang gyud mutugot ang ato ang panahon. I think we had a great discussion for today with great minds, Attorney Viña and Attorney Estrada. Your final thoughts, Attorney Zamora, partner? Partner, salamat kaayo kay dako gid ang natabang no sa ako karon sa ako ang pag-appreciate sa mga katungod sa tawo ug sa gobyerno pod no mga pamaagi sa gobyerno aron masugpo kani ang ato ang pandemic nga COVID-19 pandemic ug pasalamat pod ko sa mga ato ang mga abogado nga human rights mga advocates pod sila no. Also, di partner, pasalamat ta kay Attorney Sherry May Velos Decang, siya ang atong Dean sa College of Law, ang head sa program development on this aspect, legal nga aspect. And then naatay mga instructional integration ng mga tao din si Sir Jake Peras, at all the college lead extensionists, atong social media team, atong information, education, and communications team. Og pasalamat ko sa aning oportunidad nga gihatag kanako mag-uban sa akong idol nga partner, Sir Enzo. Og hinaot nga tagaan na pod kami og dugang na pod nga oportunidad sa sunod magtuki og magtubag sa mga legal nga mga pangutana. Kini ang inyohang amiga nga gwapa from the College of Law, Attorney Peer Rubio Zamora. Alright, sa ngalan na lamang sa kinatibukang puwersa sa Bukidnon State University o sa Sibiyahanan, sa DXBU 104.5 FM, the educational and community-based radio station of Bukidnon State University. Uban kan station Director Rod Bolivar, ang BukSU Extension Team o BUS sa pagpanguna sa atong University President Dr. Oscar D. Cabanyeles. Mga volunteer faculty and staff gikan sa lain-laing mga colleges sa lokal nga pangagamahanan sa Dakbayan sa Malaybalay sa pagpanguna ni Mayor Florencio T. Flores Jr. ug sa Office of the Congressman of the 2nd District of Bukidnon, Honorable Jonathan Keith Flores. Ato sa pagpasalamat sa atong mga kauban sa Pikas Lawak, Technical Director Gabriel Diwalay, Video Documentation, Dr. Gemeline Paulican, basig natay mga nalimtan sa atong mga account manager and back staff, no? Silang Astrid and Jill Agravante. Usab sa atong coordination, Dr. Joy Mirasol, and we also have Ma'am Ninfa Caballero, and our social media and our research team. I hope I'm not missing any, Glio, Rob, and the others. Kami ga-imbita kaninyo sunod Miyerkules, alas 9 ang takna sa buntag,
alang sa laing hugna na usab sa atong tulumanon, pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal Season 2. Ako si Lorenzo Dinlayan III, duman sa akong partner nga si Attorney Perpi Zamora. Madakot salamat hupag dumanoy kanay. Madagwaya masalom daw ulinan ko'y himagbabaya. Dalaygon ang Dios. Yay! Congrats!